Boss! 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 Ay! Boss! Mag-start na boss! Kay uto na! Ganina ra ka diha ah? Hindi na rin ko boss no! Sige ra magpaminag. Saan man boss? Sugod na ta! Tesa, ngano ikaw ra man isa? Asa to ka ba na to? Ay, ambot na tong isa boss. Kalangayan kaayo. Sige ka boss! Traffic ko po! Sa traffic na bukid ba na ang kampo? Basta traffic lagi boss! Ngayon kay ka! Inarat boss ay nagulat-ulat riya! Sige lang, sige lang. Dali, nagani ko no! Agent, pero adlaw na tayong mission. Sa kwarta man katana boss! Kailangan ako ni marespondihan karong adlaw mga agents. Kay lisod kay ning nga tao. Di basta-basta makitaan. Tesa boss! Murag! Bako lagi mo ako lagi mo ipusil boss! Kamu na ka! Ay kabala ka agent. Agent Boyet, ihatag. Mara na raw! Sana all. Sa man ni boss? Tinood nga pusil boss? Wala ano ni boss? Agent Jeb. Wala jud ka kabalon sa nature sa mga agents ba? Ituyo na ako nagbutang ngayong ana para dili mailhan o dili masakpan. Mahalo na. Wa gyud nga agent boss. Wa pa si kabalo. Grabe boss no. Murag di mailan nga tinuod ba kay oh. Murag yung kuan ba kay napay presyo. Kutag 49 pira tagit. Agent Jeb. Huwag nang maraming satsat. Abrihin na na. Uy, Mas. Abi ning luto. Ay luta gago. grabe, ikuha na kay. Ikuha na nalibala na. Ay sige kuan sorry boss. Loaded na. Sorry kay boss. Antay boss murag wala ko kay boss. Ay boss salamat yan boss ha. Time sa boss. Unsa di atong mission karon? Ito boss, unsa may mission ka boss kay excited ito. Ay, ano ba? Ayaw lagi na ikuha lagi kay loaded na. Excited dito boss. Murag unsa may sulti na atong mission boss kay. Kani boss, matistingan ginato ni batahan ni ron. Kurog na kung kamo to. Mga agents. Relax ha, relax. Kini nga mission karon. Ako lang sa mo adto. Kabalo mo ano? Pero boss, Delikado ug lisod kayo nga tao ako pangitaon karon. murag dito napili siguro boss. Murag mo kuya siguro mas boss. Kay murag delikado ka na boss. Dili nang tao boss. Mga agents, lisod kay ini nga tao di basta-basta makitaan. Murag agimatan. Delikado gid kay na boss. Delikado kayo, Agent Boyet. Mo nang ibilin sa tamo karon. May kailangan ako maginusara karon. Dapat madakpan na nako ni siya. Pero ay magkabalaka. Kaya na ako nailan nga tao. Kinsa mo po na boss? Mumarangay ba kung lula boss? Pila ko dra boss kay expert kitong lula ba basi makatabang niko. Agent Jeb, dagang salamat. Kumutabang ka. Pero sa karon ako lang sa kay naan ako yung agent nga gikontak ani nga misyon na. Si Agent Tata Idoy. Pangalan pa lang boss, murag hadlock jud kay ba? O niya mga agents, di na po maglangan kay udto na. Sige boss. Moto na ko ha. Sige boss. Palihog sa kuha niya kong headset ba? Gunit. Oh. Ready na. Salamat boss. Palihog ko na. Sige boss. Nya, diris ako. Sige boss, sige boss. Ping boss, ping boss. Bini? Maliwagan sa lamin. Dati, bro, kaya ng agent ba? Puti ka may asa magita ka makitaan ha. Isod kay ka pangitaon ba? So, sige ra. Nara kay oras karon makitaan gyapon ta ka. Kanag tao diriya eh. Makitaan kaya nako to siya. Ito ra, mungutan ako ato. Excuse me ma'am. Pwede ko mangutanan ni mo ma'am? Sa man na iya? Kani ma'am ba? Kailan ka na niya ma'am? Sa man na. O kailan na iya? Di mo ko siya Kim. Tama ko dahil no, pandamay. Saan ganda siya makita na? Murag wala na ko'y choice. Pangitaon ako si Agent Tata Idoy. Kaya siya rin yung makatabang na ako. Kay kuyaw kay tong mata. Makita tanan niya ang tili makita sa mga mata. Tama na no? Di man dito makita si Tata Idoy og mata lang kong gamiton. Kailangan og scanner. Ay, Tora. Oh no! Lagi oh, muna ni. Tata Idoy, nakoy tuyo nimo ba? Pwede ta ka magamit karon? Why problema? Nakaipapangita. Oh, nakoy ipapangita sa imo Tata Idoy ba? Asa man na patanaw daw. Tara oh.
kopya. Neskan na nako. Palihog kog tanaw bi, pangita bi, basinara sa palibot. Taysa. Tura! Asa? Nadik. Mata na diri. Sa mga tinoda na. Tanawa akong tudlo mo ni tinuod. Salamat, Agent Idoy. May problema, agent. Sige, dala ka ha. Salamat. Bantay lang ka. Kinsa ka? Kinsa ka? Ganina ra ko sig pangita sa imuha ba? Dirituhon na ta ka.